Karong adlaw Domingo wa tay trabaho kini santol ato trabahoon lami gay na isula nato ni kuanin suka nga halang kayo tan-awan ninyo ni tulo tong laway ani lagi alami lagi ato ni mapaspasag panit di kay lami ni kaon gud murag tubod na gid akong laway tan-awan ninyo atay suka diri nga halang kayo. Ang klase aning santola mura pud ni kuan Bangkok semi Bangkok ni siya kay dagko kay liso maglisod tag tulon ani di ko kumpiyansa og tulon ani liso ani kay sakit kay itong tiyan ani og mga kuan na ta kalibang likado ta ni ato ni paghuman panit ato ni slice og ginagmay para hapsay itong pagkaon ba naon na pag slice og mga ginagmay ra gud. Karon pa pud ko nakabalik og kaon ani santol dugay na ko kaon ani dali ra mo mongilo akong ipon ani gud ato ni sulay kaon kay lami pud sima-sima gud labi na kuan wa kay trabaho tambay-tambay lang lami kayo at tan-aw pug boxing gamay okay gani pang snack. Ang pagkahuman nato panit diha giandam nato ni atong suka nga halang kayo gipunduhan nato ni sili maong ituhop na gyud ni ang kahalang ani gyud gikan pa ni sa amo gyud nga suka pure kayo ni nga pure nga suka sa tuba lami gani ato ni butangan kay ato ni humol ang santol re para matuhop sa kahalang ba ato ning sima-simaon karon diara nakaandam na ni atong santol nga gihumol sa suka nga halang kayo lami gani gyud tulo atong laway ani gyud tilawan nato be o unsay lami ani be lami gud santol gud kaayo nig lami sa gusto mo kaon ningon ani nga kuano pagatirada santol daghan ni diha sa inyo guro kay timbunga man rong burana og santol pwede ra mo manguan diha manguha ra mo sa silingan diha og manguha man galing mo pananghid gyud mo sa kuan sa tag-iya kundi sa punuan na lang sige birada mo diha kay daghan na santol karon. Bibo kay ni basta daghan mo bitaw magkaon kanang daghan mo magtapok-tapok bitaw sa punuan relate gyud kayo ko ani sa una katong kuan bata pa ko sa una bata pa ko sa una daghan gyud kay magkuan ni manguhag santol bitaw bibo kay nig kuan inig kalibang na kay kuan na gyud naglisod na gyud libang ani ba pero karon dili na ko maglisod og libang kay di naman ko motulon ani di na ko tunlon ang pagkamaldita ba hugot lagi karon. Mao na di na ko tunlon bitaw ang kuan liso na kay delikado dagko mo kayo maunsap lang imong tinae mahuot didto kun di mo tubo ang santol sa imong tinae di tubuan pug bitin dito sa ilalom bitaw lami gyud ani santol gyud makakuan ba makagana kay sigaon bitaw kay labi naghalang kay suka sulaygi ninyo diha kung kinsa man tong nakakita ani nga video palihog lang kog like and share and follow na lang sa ako ang kuan page para daghan tag mabuhat nga video malingaw ta lingaw-lingaw lang ni ato vlog ta salamat po guys sa mga tanan nagsuporta. So karon medyo busog na gyud ko no dungagan sa natong suka medyo ni hubas atong suka diada medyo busog ni ko kay murag nangilo na akong ipon bitaw mao ni ti mailhan nga hapit ni ko maundang busog na kayo ko ako lang ihatod kaon para lang ninyo okay kayo.